Nah, dah, Jan. Tay, nalagi nagkarate din na dyan. Oh, Gratis yan. Gratis yan. Lah, gratis yan. Apa? Tudlo ta. Jan, grabe, gratis yan. Master gini ba? Master gini ba? Asun ta dito. Manguan ta ta masjid. Bus. Master. Ah, masjid. Master. Sige. Patudlo ta. Patudlo ka be. Gratis. May kinaasa ba? Oh. Unsa may kondisyon? Na bayad? Ay, bayad na po libre. Bayad na nga mo. Tagpila ang bayad? Pila pod? 100, duhay 100, okay ra. Dawan. Ah, pwede ra. Ah, pwede ra mobayad kog 100 sa imo. Eh, libre lang ni siya eh. Duha 100. Ah, bayad sa dan, bayad, bayadan. Ha? Bayadan. Taw na eh. Di ay lang ni ilibre lang ni oy. Duha 100 man ka. Duha 100. Mobayad kog 100 ako lang na. Patudlo mi ha. Mobayad na ko ha. Gusto magkama og karate. Oh, Kamo. So, diri ta diri. Ah, sige. Diri ta sa may bakanti diri. Ani ta din eh. So, ang atong buhaton ron, diri lumbay lumbay mo. Diri ka, karon makita diri. Ako? Ani master? Yara. Anak ko master. So, ano mo, unsay akong buhaton, suno ninyo. Oh, sige. Sige. Ah. So, ready. Yan kay bayad ba ninyo? Oh, bayad. Bayad. Ito ning atong kwan diri ron. Yeah. Training. Sige. Oh. Ana. Ana. Nya. Laka gamay. Tutok. Nya, atras. Atras. Nya. So, balik. Panasad. Laka gamay. Laka gamay. Suntok. Na. Tapos. Patid, patid. Oh, sige. Lakang gamay. Patid. Patid. Balik. Na, balik. Oh, usa na. Oh, sige. Diri. Lakang. Lakang. Patid. Patid. Okay. So, pa kun ko sa kamot. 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 Sige. Sige. Ha! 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 So, balik. So, lupad. Pad. Oh, hell no! Okay. Oh, nga naman ang tiguan. Kuha. Kuha master. Kuha na master. Tigas. Tigas. Okay. Okay, mura to. Oh. Kaya 100 naman, okay to. Ah, okay na yung nato, master. Oh, Okay na, pasa na to. Kamo naman kamo. Oh, kuha kayo. Sige. Sige master. Sige master. Okay, mag-ensayo pa po diri sakto. Manuwa mig bula, master. Para mo ka diri. Oh, diri ra ko. Ah, pang-inon to namo nami Sige. amigo dito. Aming mga amigo dito nagduwa basket. Pang-inon. Sige, sige. Ako na mag-training sa ko diri. Ah, sige. Oh. May murati mo to na. May kinasugatan ka na mo. Matay na ari to kanang May master dito master dito ba? May mga rate. May mga rate. Nagian na mo oh, patudlo mi. Ay, bayad. Oh, Nay bayad, nay libre. nay libre. Bayad. Ato lang. Sige. Ah, oo. Sige. Ah, atong hangyoon kay basig malibre ka to. Naglakaw mo nga. Mga practice yan. Amo na may mga na ay. Sago lang practice sa mo anak. Oh, ana gid ana oy. Oh, mari ayo nako. Mari ko. Sige. Ako yo tuduan ka na mo. Ako ari na. Oh, napa din ni kuan. Duwa sa Manuwa pa rin mig basket eh. Ikaw lang eh. Oh, naa din Oh, na pre. nadiya sa unahan. Ah, balik lang. Makita na lang nimo kay Kita ra nimo na ra unahan, Duwa pa master. ni Sige. Oh, patudlo dito. Libre na. Libre. Ay, sige pre. Ay, lang ta. Mao mo siguro nilang giingon nga. Kurtisyon mo ko ginilagtag ng pare. Ayun, tuwa na. Lawag. Ay, makatudlo ko ani. Makamao jud ko ani. Master. Master. Oh, Ikaw kay magtudlo sa ilaha ko para ko katadlo. ako tong agi dari ganina. Tudo ko. Bukatalok na dito. Oh, ako to. Padung ko. Ako to gitudloan. Oh, hell no! Bayad to sila. Nga, patulo ka. Patudlo ko, bro. Pwede ka nang libre lang pa. Oh, libre. Pwede naman libre. Pero kanang libre, medyo lisod-lisod. Sige lang, basta kay libre. Libre lang, libre lang. Kung agi ko magkukurta man. Oh, yan na magyud ng libre. Lisod-lisod naman gyud ka. Ah, sige lang. Okay naman ka. Okay lang. Oh, sige. Pira ko. Diri, diri, diri. Unsa akong buhaton? Tumana. Ano? Kay So, so, kamaagi ko. Ana sa tadan. Ana. Gusto man eh. Lakang gamay. Ah! Tutok. Oh. Nga. Lakang sa wala. Oh, sa ana diri. Suntok kang wala. Oh, balik. Nga, nga. So, patid, patid. Dili na kami ana, ana na lang. Oh. Lakang ka usa. Wala. Pati na to. Oh, balik. Ya. Lakang to. Pati na wala. Oh. Sumbag na, sumbag. Sumbag. Okay. Oh, kuha na mo. Kuha na. Kuha na. So, kaya kay, kuha na mo. Libre na mo. Oh, libre lang ko. Oh, na, sparring mo na yung akong gingon sa imo nga lisod yun. Sige lang. Sige. Basta makuan lang nako. Suntok. Hindi ka nagsuntok, suntok. Ito, to, og yun lang. Tuhon lang ka. To. Oh, sige. Suntok. Ah! Patid! Tikas! Patid! Balik, balik, balik. Eh! Ana ni! Ako dyan lagi libre pa ni! Suntok sa tikas wala! Oh, Ako namin katadloan eh. Oh! Parong! Parong! Kuna! Kana na kalisod ang libre. Di na nakikadaan nga lisod ganing libre. Pero okay na. May pangimbayad lang ko ato. Ah, ana, away na. Libre mo mo. Sige. Kapuyam na yan eh, karate eh. Hinumdumin akong dito mo sa imo ha. Hinumduman ang tanago sa gibali-balian mo Oh, sige. taga nila. Pangita sa lahi mga training dito kay magpa-training kay akong tuduan. Ginoo ko sagot ka kung makikitali ko po siya. Sabi ka. Gibali-balian ang tao. Libre man to. Pero sa ako daw kinabuhi. Ikaw man na rin kinabay. Ginoo. Nagpatulong ka na ikaw karata makamaa. Yeah, papangitaon bagay sa kanang Maapil siya nga nagibalik-balik no nga nakalawan. Ay, mukuyog pa ka na ka. Ginoo. Kinabi. Pare, nilaktan sa nilaktan ani. Sama na nga, klaro. Sama na nagtudlo nito. Inyo ha? Ingon, libre, libre. Lagi Oh, libre bitaw to. Unya unsa may imporma nganong na? Usab na. Kaya mo kong ibalik-balian. Kay, salig lang kay libre ako ha. Mamuin na inyo kay, wa mamu, bayad mo ng inyo ha. Oh, sus. Bayad mao ni. Eh, kay, eh, sama forma mo rin ako kamuta. Ingnaw pa dyan kung Basta mabalik luya. ko na ko. Ah, Mabalik bitaw ako. kuno na to pre basing mauli pa ni. Di lang yun. No, no, no. Maulian pa ni. Itiwasan mo na yun. Inyo naman na ako itiwasan yan. Siya maulian. Mas meron lang yun. Pati lang ako. Ikaw lang nagitiwasan.